Madyo buntag ganin yung tanan karon di ay kay nagluto ko og sayuti. Gibutangan ako siya dya og kanang itlog mo nagsobrang sayuti gahapon nga gilutong no ni gibutangan ni dya giniling dya wala may giniling mo nang palahi na sabta itlog na sa batong ibutang dya kanang naay nahuman ako luto guys dali ra man nakajulutoon kay di man pwede dugay ka julutoon ning sayuti kay lain man kajug kaunon og lata dya mukaon sa ako guys uy nahuman na jud nahukaon sa ako guys kay gigutom na jud ko kay mo pa na pag human ako workout din mo to pag human ako workout lagi man ang giluto para makakaon ako para napoy paris sa kuan ba isda nga prito kay lami ba jud pritong isda na poy paris nga kanang utan bitaw so mo na sa guys mukaon sa ako. Diya guys, nahuman akong kaon sa damay mangga nga sobra na mo gabi eh. Katong giingon ha ninyo guys nga tagi-isa ming nuni pag human ang panihapon among kaunon diya. Wa man nahurot. Isa ra man po among kaon sa kaon ng isan diya. Di po din ang mahurot ni sa kabuo karon guys. Harap po ding ibili ning katunga ra po ang kaunon kana ibili na. So maro to guys, daghang salamat sa pagtan-aw. Bye.